magpadayon gihapon kita sa pagtuon, sa pagtubo, isip, mga magtutuo. O kini ang atong ikalima nga pagtuon. So, series 5 na ni siya, no? Naabatay nakatun-an? Kay series 5 naman, so from grade 1 to grade 5. Na siguro, no? Dili lang 1 plus 1. Siguro multiplication na at this time. No? Sakto ba? Okay, sa miaging simana, akong gihatag kaninyo ang mga pagsupak, adunay pagsupak, mga hagit sa pagtubo sa espirituhanong paagi. Gikan sa sambingay sa magpupugas og binhi o liso. Atong nakatunan nga tulo ka mga sukaranan nga mga hagit nga mahimo natong atubangon. Isip Kristohanon, kinigikan mismo sa atuang Ginoong Hesus. Mauni ang iyahang gisulti sa iyahang mga disipulo nga adunay mga hagit sa atuang kinabuhi isip mga magtutuo diha kang Kristo. Unang hagit kay ang dautan o ang yawa. Huna-huna agyud na mga igsoon nga sa atong pagtubo, sa atong paglakaw, sa atong pagkinabuhi isip usa ka magtuto, isip Kristohanon, adunay mga hagit sa ato ang kinabuhi tungod kay adunay yawa nga magsamok-samok sa ato ang kinabuhi. Anaa siya kanunay samtang ang pulong sa Dios gipugas sa ato ang kasing-kasing ug kung kita mapakyas sa pagsabot niini ang yawa moabot po diha kanato aron agawon, labniton, kawaton kung unsa man ang gipugas sa Dios sa ato ang kasing-kasing. Busa pahimanglo sa tanan nga kinahanglan natong bantayan ang atong kaugalingon gikan sa pagkalingat sa bisan unsa, destruction. Adunay daghang mga distraction sa ato ang kinabuhi, pero ampingan nato mga igsuon nga dili ta malingat. Kay kini ang mga paagi sa yawa nga siya moabot. Ikaduha nga paghagit sa ato ang pagtubo diha kang Kristo. Ang kakulang sa gamot o wala ni gamot ang ato ang pagtuo. Kini mao sa diha nga sa hilabihan natong kalipay, excitement, kahinam sa ato ang emosyon sa atong pagdungog sa pulong sa Dios. Adunay excitement, adunay kahinam, adunay kalipay apan walay pagtubo sa pagtuo sa bisan unsa nga gamot. Walay ni gamot sa pagtuo. Mahimong malipay man ka kaayo sa imong emosyonal. Tungod kay nadunggan nimo ang pulong, nadawat nimo ang pulong, apan dili nato kini pasagdan mga igsoon, dili nato tugutan nga ang ato ang mga pagtubo, ang ato ang pagtubo, atong pagtuo diha kang Kristo, maunlod, sabot mog unlod, muunlod, ug kini ang hinungdan nga dili mo gamot. Ug tungod sa pulong atong nahinumduman, atong nakatunan, tungod sa pulong adunay mga paglutos, persecution, adunay mga pagsulay, trials, adunay kasamok nga moabot kanimo. Ug ikaw dili mo lungtad, dili ka makalungtad ngano kay walay gamot, dali ra kang mubiya sa imuhang nadunggan, kay wala man nakatulok ang liso sa pulong sa imuhang kasing-kasing. Mauna nga kadaghanan, mubiya sila. Kung makasinati sila og kalisod-lisod, makasinati sila og mga hagit sa kinabuhi, mga pagsulay, mga problema, bugat nga problema, dali ra silang mubiya diha sa pulong sa Dios. Nga una nilang nadunggan, nga adunay sila'y kalipay. Busa mga igsoon, kinahanglan natong mutubo sa ato ang pagtuo. Amen.
ug ang ikatulo nga hagit, ang mga kabalaka, kasubo, kaguol, niining kinabuhi ug ang limbong sa bahandi. Ang mga tao kinsasama niini, bisan og nadunggan nila ang pulong, apan kini nagpabilin nga taphaw. Superficial lang. Kristuhanon sa gawas, pero sa sulod, why sulod? Sulod sa kasing-kasing wala, taphaw lang ang iyang pag-ila, kinsaba ang Ginoo sa iyahang kinabuhi. Kining mga tawhana kay mga tigpaminaw lamang sa pulong. Nalipay nga nadunggan ang pulong. Apan wala ni gamot ang pulong. Ngano? Kay taphaw lamang. Tigpaminaw ug dili magbubuhat. Nahinomduman nato? Hello mga igsuon? Sila na balaka. Kay taphaw man, sila nabalaka sa ilang mga panginahanglan, nga ilang gikapalak-an ug dili sa ilahang espirituhanon nga pagtubo. Ingon man ang pagkamalimbungon sa bahandi. Mas madani sila sa limbong sa mga bahandi. Kini nga mga paglimbong mahitabo tungod kay ang mga tao nagkapuliki pag-ayo sa pagtigom sa ilahang bahandi. Dili sila muhunong sa pagbaton og dugang pang bahandi. Kwarta. Maunay sulod sa ilang hunahuna. Unya nakalimtan nila ang ilahang relasyon diha sa Dios. Ang ilang pagtuo diha sa Dios. Mga igsoon, dili ta makapangalagad sa duha kaagalon sa atong kinabuhi. Mupili lang yun ta. Ginoo ba o ang Diyos sa kalibutan? Mauna kadaghanan sa mga katawhan, bisan mga Kristohanon, ilang mapasagdan ang ilahang espirituhanon nga pagtubo. Sa unsang paagi, tungod kay nagkapuliki na sila sa ilahang pagpaningkamot nga makakita ug makabaton ug daghan pang kwarta ug dugan pang kwarta, dili na makabasa sa Biblia. Giabugan na ang Biblia. Kung mahimong manguhit ang Biblia ug magpakiluoy, basaha ko be? Wala na'y panahon sa pag-ampo. Mura na lang tani balik sa una. Diba? Nakaampo na. Diba? Wala na'y pag-ampo. Ug tungod kay nagkapuliki man, bisag Domingo, mag-overtime. Dako manggod ang sweldo pag Domingo. Dili na ako mahimong pasagdan. Kay dako man kaayo ako ang kita. Mga igsoon, dili nato hikalimtan ang atong personal nga relasyon diha sa Dios. Tungod pud kay nagkapuliki, dili na nato makita sa simbahan. Nagpasalamat ko, akong nakita ang inyong mga maanyag, maambong nga mga nawong atubangan sa Dios. Perting laluman, no? Maanyag ug maambong. Nindot ning magbasa og Bisaya dictionary, kabalo mo, maway din ang imuhang bukabularyo. Maambong sa maambong. Gwapo. Ing na daw, gwapo ba ka? Hallelujah. Mauna, mga igsoon, ang ilahang pag-uswag, naunlod. Imbis na uswag, naunlod na hinuan. Kay ilang manggihatagan og pinakagamay, uubos nga prioridad.
sa ilang kinabuhi ang ilahang pagtubo diha kang Kristo. Karong buntag, mauni ang giandam ni pastor nga ato ang tukion kabahin sa adunay usa ka lig-on nga sugo alang sa matag magtotoo sa pagtubo. Akong usbon ha. Adunay usa ka lig-on, strong mandate. Usa ka lig-on nga sugo alang sa matag magtotoo sa pagtubo. Sugo kini. Dili ni ingon nga palihog. Sugo sa Dios. Atong tan-awon o atong basahon ang unang Pedro 2:2, English Standard Version. Like newborn infants, long for the pure spiritual milk, that by it you may grow up to salvation. Ephesians 4, verse 15. Rather, speaking the truth in love, we are to grow up in every way into Him who is the head, into Christ. Mag-ampo kita mga igsoon. Halangdong Diyos, gamhanan sa tanan. Aniya kami sa imong atubangan, ug among giila, nga ang ikaw ang ulo niining simbahan, ikaw ang ulo sa matag usa nga magtotoo kang Kristo. Daghang salamat, o Dios, nga ang imong disenyo, ang imong laraw sa matag usa ka namo, nga among mailhan kinsa ka sa among kinabuhi. Nga kami mga lig-on sa amuang pagtuo diha kanimo. Nga kami motubo sa among pag-ila kinsa ang among Dios sa among kinabuhi. Diyos nga Amahan, mahigugmaon sa tanan, daghang salamat karong kabuntagon. Ania kami sa imong atubangan, usa ka buhi nga halad, nga andam mo dawat sa imong mga pulong, nga maghatag ka namo og kalig-on sa among paglakaw ni ining kalibutana, nga amo pang masinati ang imong gahom sa among kinabuhi. Daghang salamat Ginoong Dios nga ikaw ang manguna sa matag usa ka namo, nga ikaw ang mutandog sa among kasing-kasing. Ug ania kami Ginoo, andam kanunay sa pagdawat, sa pagdungog ug sa pagbuhat sa imong mga pulong. Panalangini o Dios ang imong mga pulong karong kabuntagon nga mapugas sa among tagsa-tagsa nga kasing-kasing, nga kini motubo mulambo ug pinaagi niini Ginoo kami makabarog sa tanang mga pagsulay niining kalibutan. Akong ampo Dios ang imuhang dihog sa pagdihog sa imong mga pulong nga imong dihugan ang imong sulugoon karong kabuntagon sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Mga igsoon, sa ato ang gibasa sa atong teksto sa 1 Peter verse 2, chapter 2 verse 2 and Ephesians 4 verse 15. Adunay panginahanglan alang sa atong espirituhanon nga kinabuhi sa pagtuo. There is a demand for our spiritual life to grow. Adunay usa ka butang nga kinahanglan natong masabtan diri. Ang pagtubo mao ang ebidensya sa kinabuhi. Insakto ba? Mo agree ba mo? No, kung naay mutubo, ibutang nato sa tanom, kung ang tanom ni tubo ang bot pasabot buhi. Sakto ba? Ingon ana pud na sa ato ang kinabuhi nga espiritual. Ang pagtubo mao'y ebidensya sa kinabuhi ang matagbuhing butang mutubo. Hello? Ang matagbuhing butang mutubo, kita
kay mutubo kay buhi man. Sakto ba? Sakto ba? Mutubo ba ta sa ato ang pag-ila sa Dios? Buhi man ta. Nakita nato. Kini ang kamaturan sa pagkinabuhi nga kung ikaw usa ka buhi nga butang, ikaw mutubo. Ang kamatuoran mao ang pisikal nga kinabuhi. Nagkinahanglan og kalambuan, pagtubo ug pagkahamtong. Atong tan-awon kini nga usa ka buhi nga kahoy o puno sa kahoy, kung buhi kini mutubo. Sakto ba? Ang usa ka buhi nga mananap o hayop mutubo. Ang iro mutubo, dili magpabilin nga itoy. Sakto ba? Hello? Ang usa ka buhi nga bata ug ang usa ka buhi nga espiritu mutubo. Ang usa ka tinuod nga magtotoo kang Jesus mutubo. Kung moingon ta nga we are true believers in Christ, tinuod ako nga magtotoo kang Kristo, kita mutubo sa atong pagtuo diha kaniya. Dili man ingon nga pirting taasa nga pagtubo, pirting dakoa nga pagtubo, pirting dakoa nga pagsalig, apan ang imong pagsalig, ang imong pagtuo nitubo. Hello? Kung adunay dili mo tubo, kini nagpasabot nga ang usa ka butang patay. Kinsay mahilig og tanom? Di ba kung nagtanom ka, unya imong gitan-aw, noon sa man eh. Nalawos man, nalaya man. Mao daay nga wala ni tubo. Kay patay man. Ingon ana pud ta. Kung ang atong pagtuo mga igsoon wala ni tubo, patay ang atong kinabuhing Kristohanon. Kay ang tinuod nga magtutuo diha kang Kristo, mutubo. Ang butang diri mao nga ang pagtubo mao ang pamatuod. Proof. Pamatuod sa kinabuhi. Pamatuod nga ikaw buhi. Gisugo o gimando ni Pedro ang matag magtutuo sa pagtinguha sa lunsay, pure. Lunsay nga espirituhanong gatas. Nadia? Pure spiritual milk. Sa Binisaya, lunsay nga espirituhanong gatas. Sa unsang rason, ngano mang gimanduan o gisugo ni Pedro ang mga magtutuo? Unsang rason, unsay hinungdan nga kinahanglan silang mutubo sa ilahang pagtuo? Kay aron malig-on. Hello? Aron malig-on sa ilahang pagtuo. Busa ang tinuod nga magtutuo, ang usa kinsa tinuod nga luwas, save. Tinuod yun ka na naluwas ka. Tinuod yun nga na born again ka. Kinahanglan nimong mutubo. Ang tanang Kristohanon gidisenyo nga muuswag sa espiritual. Sa espiritual. Hello, mga igsoon. Ang Kristohanong kinabuhi, dili lamang nagpabilin. Wala lamang ta nagpabilin nga, ay naluwas na ko, ego na. Diha na lang ko taman. Dili mga igsoon. Unsa sa in English na? The Christian life is not static. Wala nagpabilin. Ang buot pasabot ni ining static. Pinaagi sa pagpabilin, kini nagpasabot nga naghunong. Kay ningon man ka, tama na, save naman ko. Kung mamatay ko, langit man ko. Dili lang ingon ana ang kinabuhing Kristohanon. Igo ra sa salvation. Nihunong ka, walay na paglihok, nagpundo na lang ka, dili na aktibo, o walay lihok. Walay lihok o walay boylok. Sabot mo boylo? Walay boylo.
kini nagpabilin lamang sa usa ka lugar o dapit walay bisan unsang kalihukan mo nang sa in English static. Ang atong espirituhanong kinabuhi kinahanglan nga adunay pagbuylo. Kinahanglan nga aduna kanunay kalihukan niini. Walay gitawag nga neutral. Kinsay kabalo mo drive dire? Kabalo mo drive? Pila ra ka buok? Dagagugog kaila, naulaw lang sila. Di bitaw ko mo sakay sa inyong sakyanan. O sige, kinsay kabalo mo drive, taas ang kamot. O, nanawa na daghan na. Pasakya ko ha. Okay. Walay neutral gear. Unsa man na, di ba? Unsa na? Boom. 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 Unsa man ang neutral? Oh, unsa man ibut pasabutan na? Di ba ni way dagan? Ni hunong? Oh. Ningon ko akong gignan si pastor. Kalimtan man gud nako tung di nako kabalong mo drive ba. Sa Manila ra to. Karon nakalimot nako unsa ni? Siya ni hunong. But pasabot atong butangan og biblika lukewarm. Murag lukewarm no? Ha? Kasabot ang lukewarm, di ba? Lukewarm mga tuang pagbuyo. Mga igsoon, walay neutralidad sa atong espiritual nga pagtubo. Ang butang diri mao nga nagpadayon bata sa paglihok sa unahan o nisibog bata o niatras bata pabalik. Niunlod ba ang atuang pagtuo? Sa Tagalog, paurong. Niurong ang atuang pagtuo. Si Pablo nag-ingon o nagsulti sa mga Hebreohanon nga dili kadtong naluwas og mibalik sa karaang kinabuhi. Atong basahon sa Hebreo 10:39. But we are not of those who shrink back. Mga tanawa ni unlod, ni balik, and are destroyed. Nalaglag. But of those who believe and are saved. So karon atong ipadayon kini, atong tan-awon ug tagdo nato ang duha ka klase nga pagtubo nga gipakita sa atoang teksto sa kasulatan. Ikaduhang punto nga ang duha ka pagtubo nga ang matag magtutuo kinahanglan nga mutubo. The two growths that every believer must grow into. Una, adunay duha ka matang sa mga magtutuo nga gipresentar diri kanato. Ang una, bag-ong mga magtutuo o bag-ong nakadawat sa ebanghelyo. Kini sila gitawag og mga masusu, infants. Kini nagpasabot or naghisgot sa mga bag-o diha kang Kristo. Kadtong bag-o lang ni dawat ug mituo sa Ginoong Hesus. Kini ang mga tawo nga giisip usab nga mga masusu diha kang Kristo. Infants in Christ. Walay problema niini mga igsoon kung tawgon nga infants in Christ kay ang importante nga nakadawat sila sa salvation, sa kaluwasan. Sakto ba? Kining tanan nga mga tawo, pag-usab ni agi ni ini, tanang mga na born again. Kitang tanan nga mga taod-taod na. Ni agi man ta ini nga ang or step o yugto sa ato ang kinabuhing Kristohanon. Sakto ba mga igsoon? Kita ni agi ni ini nga ang diha sa Ginoo. Nga gihatagan sila og importansya kining mga bag-ong mga nakadawat kang Kristo. Sila kinahanglan nga mangandoy alang sa lunsay nga espirituhanong gatas aron mutubo.
Sa ingon, mao kini ang atong pagsugod o ang tumong alang sa bag-ong natawo nga mga magtotoo mao ang pagtubo sa mga bag-ong mga Kristohanon, infants, kinahanglan gyud, no? Kinahanglan nga mutubo. Mao nga gitudluan sila o gidasig sila nga mutubo sa ilahang pagtuo. Mao gani nga kung naatay altar call unsa man dadon sa silong aron i-eksplikar unsa ang nahitabo, bisitahon, na ay follow up. Sakto ba mga pastor? Na ay follow up. Nga naman, giyahan. Kay naa na may natanom, naa na may napugas nga binhi. Dili nato pasagdan. Nga mutubo rana. Kinahanglan atong alimahan. Sakto ba mga igsoon? Hello? Mo na nga atong tudluan ang mga bag-ong na nidawat diha kang Kristo. Og ang ikaduha nga pagtubo kadtong dugay ng mga magtotoo, kitang mga dugay na, mga matured na, nanigulang na, no? Kita kadtong dugay ng mga magtotoo atong makita sa Ephesians 4 verse 15. Kini nga grupo nakadawat sa Ginoo sa dugay ng panahon ug sa kadaghanan nga bahin kini nagtumong sa kadaghanan kanato diri, no? Gidasig gihapon ta nga mutubo, dili ta magpabilin nga diha lang sa salvation, no? Salvation o kaya ang uban pod naka-focus lang sa end times. Puro lang gyud end times. Okay mana, pero kinahanglan step by step para mutubo. Kung naluwas siya unya tudluan dayon nato og end times, mahadlok na ni. Noy makahadlok daay nang maborn again. Di ba? Wala man siya nakagamot. Ang foundation niya wala pa. Taphaw pa. Kay igo pa lang siya sa kaluwasan. So, kaluwasan, pagkahuman sa kaluwasan, faith, tudluan nato sa pagtuo. Hello? Kinahanglan nato nga kitang matag-usa, mutubo ta sa atoang pagtuo. Pagsalig diha sa Ginoo, sakto ba mga igsoon? Wala ta nagpuyo sa kanang super spiritual. Wala ta nagpuyo sa super spiritual nga kalibutan. Munong kinahanglan, ligon ang atuang haligi o pundasyon sa pagtuo. Mao nang ang matag usa gidasig nga kinahanglan mutubo lang gihapon ta. Moingon ta nga dugay na tang Kristohanon, kinahanglan nitubo ta sa tanang butang. Hello. Dili lang ang mga bag-o ang mutubo kung dili kadtong mga dugay na nga Kristohanon. Sama sa giingon nga ang pagtubo padayon. Padayon ba ang pagtubo o nag-stop ni Hunong? Pagbuingon nga ay nitubo, nagpadayon siya. Progressive, continuous. Kini nagpadayon. Kini nagpasabot nga kinahanglan adunay mahitabo nga kalambuan sa atong pagka-espirituhanon. Adunay usa ka lihok ug usa ka lihok sa gawas nga makita ang atoang pagtubo. Nag-uswag kita sa atoang pagtuo kanunay ta nga nag-una. Walay pagbalik-balik o walay pag-atras o walay pagbalik sa karaang kinabuhi. Nagpadayon. Hello? Nagpadayon ang atuang kinabuhi. Apan adunay kanunay nga pag-uswag sa atuang espirituhanong pagtubo. Kanunay kitang nagpadayon sa unahan. Wala maunlod ang atuang pagtuo, ang atuang pagtubo. Mao nga diri ang mga tigulang nga magtutuo, kinahanglan nga magpadayon sa ilang espirituhanon nga kinabuhi. Dili naman nato masulti nga, ay, 15 years na ko, nabasa naman ako ang Biblia, katulo, kaupat, igo na siguro to. Hello? Ay, 30 years na ko. Kay balon ako.
Dili na ko mubasa. Kabalo na ko sa asang text. Asa sa Bible na ako pangitaan ng iyang tudlo. Dili mga igsuon. Kung sa matag basa nato sa Biblia, adunay personal revelation ang Diyos. Hello. Naa, bisan og 15 times na nimo nabasa ang Biblia, 100 times, lain-lain ang revelation sa Diyos. Ilabi na kung naa ka nabutang ka sa kahimtang, sa una, lahi ang revelation sa Diyos. Pagpadayag sa Diyos sa iyang pulong. Apan kung naa ka nabutang ka niining sitwasyon, ma-feel nimo, masinatin, sakto gyud ang pulong sa Ginoo. Hello. Kinsay naka-experience? Nakalit na ay niabot nga problema sa inyo ha. Kalit lang. Kalit lang. Murag mingon sa in English pa. Out of the Out of the black? Ni kalit lang. Niabot ang problema sa imuhang kinabuhi. Unya na, pag abri nimo sa Biblia, wala ko maingon nga mangita ka og Biblia nga i-fit nimo sa imong kaugalingon ha. Pag abri sa imong devotional, makita nimo, masabta nimo, mauda ini. O di ba magpasalamat ta sa Ginoo? Kay gipadayag sa Ginoo, ang balaang espiritu mismo ang nag-explain kanato kung unsa ba ang but pasabot ni anang pulonga para kanato aron muhaom sa atoang pagsabot. Hello. Nasabta nato mga igsoon? Hello. Nasabta nato? Sumauna nga dili lang kadtong mga bag-o ang mubasa og Bible. Dili lang tong mga bago nga atong dasigon, kundi kita mismo pod atong dasigon ng atuang mga kaugalingon. Kay bisan unsa pata kadugay sa atuang pagkakristuhanon, naapoy tendency nga kung wala nato at imana ang atong spiritual life, mubalik ta sa karaang kinabuhi. Hello mga igsoon. Muna kanunay kitang nagpadayon bisan og dugay na ta o kapila na ta nagbasa sa Biblia. Bisan maingon nga nanigulang na ta og basa sa Biblia. Okay ra. Okay ra na at least makabasa pa ka og Biblia. At least mas mulig-on pa ang imuhang pagtuo, ang imong pagsalig diha sa Dios sa imuhang kinabuhi. Ang pagtubo nga ang mata grupo sa magtuto kinahanglan nga mutubo. Mahitungod kini sa mga bag-ong natawo nga mga magtutuo diha sa Ginoo. Sila sa batakan nga mutubo sa ilahang kaluwasan. Kini ang sinugdanan sa matag bag-ong mga magtutuo diha sa Ginoo. Hello. Hello mga igsoon. Diri kinahanglan nga magtubo ang mga bag-o. Ang kaluwasan mao ang sinugdanan sa matag usa nga bag-ong mihatag sa ilahang kinabuhi ngadto kang Jesus. Kini mao ang panahon nga atong itugyan ang atuang kinabuhi ngadto kaniya. Apan dili kita mohunong diri nga ang atong buhaton ang paglakaw nga kita nitubo kang Kristo. Amen. Ang hugpong sa mga pulong nga mutubo o grow up nagpakita sa usa ka pagtubo, sa usa ka pagpadako o pag-uswag. Ang matag usa kinahanglan nga makasabot sa tibuok nga laraw sa Dios sa kaluwasan diha kang Jesus. Mao kini ang pundasyon o haligi sa ato ang paglakaw diha sa Ginoo. Kini ang nagpasalig kanato sa atong mga walay katapusan nga padulngan, eternal destiny. Apan ang kaluwasan diri, dili lamang nagpunting sa atong unang buhat sa pagkamatarong, sa pagkahimugso o pag-usab, sa atong pagtugyan kang Jesus. Kini usab naglangkob
sa katapusang kasinatian, sa kaluwasan nga naglakip sa atong paghimaya. Glorification. Hello? Kini nagpunting, glorification kini nagpunting sa pag-abot ni Jesus sa pagbayaw, rapture, sa dihang si Jesus muanhi or muabot sa hingpit nga pagtubos kanato aron mahisama kita. Mao nga kita mga igsuon. Dili lang taman na save ta sa Dios. Kung dili hingpit ang atuang kaluwasan, pag-abot ni Jesus sa rapture, save pa ba ta? Kaing naama nakabutang man sa Biblia. Naapoy ma-left behind. Hello? Naay mabilin sa panahon sa rapture. Naay mabilin nga mga Kristohanon. Nga numang nabilin, kay siguro adtong pag-abot ni Kristo, ni unlod ang ilahang relasyon diha sa Dios o nibalik sila sa karaang kinabuhi. Maong wala sila nahisama sa rapture. Mauni ang murag ang tumong gyud sa Ginoo nga sa pagbayaw o sa rapture nga kintang tanan mahisama diha kaniya. Hello, excited ba ta? Kay balo ba mo mga ngigisuon unsa ang nanghitabo karon sa Middle East? Updated ba ta? Kinsa may nag-follow kay Amir? Karong buntag, nadunggan ninyo kung unsay nahitabo? Hello? Nadunggan nato? Sinyalis na ba kini nga maabutay na nga to ang Ginoo? Kita isip Kristohanon, mangutanan ta ta. Ginoo, sinyalis na ba kini? Ako, di ko mahadlok. Hindi, sa tinuod lang, nagyera. Nakabutang man na, magyera gyud. Hello? Hala, nagyera. Dili ta na nakabutang na na. But pasabot na anata sa ulahing adlaw sa propesiya. Muabot na ang kagubot, ang sangka. Hapit na ang Purim, di ba? Basta may feast gani nga nana sa mo ni timailhan na ikagubot gyud. Mo nang kinahanglan magbasa tag Biblia ngano man mao na diha nato makita oy naa na ta sa stage nga ingon ani. Oy naisangka karon, sige atong tan-awon. Magkinabuhi ta nga uyon sa mata sa Dios. Kay aron nga sa panahon nga moabot siya, andam ta nga makauban niya. Mao ni ang tinuod jud nga kaluwasan, mga igsuon. Masama kita, kitang tanan makauban kang Kristo. Amen. Kay kung ako dili gyud ko, ingko Lord di gyud ko mo anang kanang tribulation. Kinsay gusto anang tribulation, kabalo ba tag tribulation? Dili nato gusto. Mao ganing kining rapture gitawag ni great escape sa mga tinuod nga magtutuo. Ngano man labditon ta sa Dios. Dadon ta sa Dios. Ngadto sa iyahang presensya. Aron dili ta makasinati kung unsa man ang masinati sa kalibutan sa mga tao sa kalibutan kay kita pinalangga sa Dios. Mao nang dili lang taman nga na-save ta. Kung dili magpadayon ta sa atoang pagkaluwas, mailhan nato kinsa ba ang atoang Ginoo, mutubo ta sa atoang pagtuo. Amen. Kini nga pagtubo sa kaluwasan nagatubo diha sa elementarya. O tanawa, elementarya. Agi gyud kag ang-ang. Elementarya nga mga kamatuoran. Nga mga doktrina ug mga pagtulunan. Kini giila og gibutang sa Hebreo sa kapitulo 6 ug alang sa panahon niini ningon si pastor ay dili na lang nato ni siya hisgutan ang matag usa. Atong basahon ng Hebrews 6, 1 verse 2. Therefore, let us leave the elementary teachings about Christ and go on
to maturity. Elementary, kining kaluwasan elementary ni teaching. O kita magpadayon sa pagkahamtong nga pagtudlo, not laying again the foundation of repentance. Dili kabahin sa Allah, sige, pagbasol, paghinulsol, pagbasol, paghinulsol, dili magpabili ni anang panudlo. Kay dili ka mutubo ni ana. Hello? Foundation of repentance pan acts that lead to death and of faith in God. Instruction in verse 2, instructions about baptism, the laying on of hands, the resurrection of the dead, and eternal judgment. Ug ngadto pa ato kini nga kita pagtubo labaw pa sa usa ka personal. Labaw pa sa usa ka personal. Ikaw mismo gutumon ka, gigutom ka sa pulong sa Dios, sa pag-inom sa pulong sa Dios, ang lunsay nga gatas sa pulong. Nasabtan ba nato mga igsuon? Klaro ba? Sa mga nagtanaw online, klaro po ba? Kung moingon ka klaro, ing nga amen, amen, amen. Andam ako sa pag-abot ni Kristo. Karon magpadayon ta mga igsuon sa lain pang usa. Mahitungod sa mga tigulang nga magtutuo. Ang tutok diri lahi sa bag-ong naluwas, mga infants, mga mere infants. Ang tutok diri naluwas nga mga magtutuo. Sa 1 Peter 2:2, kini mao ang labing hait. Kabalo mo hait? Sharpest, no? Hait nga kalainan tali sa kini nga pagtubo o kung unsa gihisgutan ni Pedro sa unang Pedro 2:2. Huna-huna nga kini nagtubo ngadto kang Kristo ang ulo sa tanang paagi. Ephesians 4 verse 15. Rather, speaking into truth in love, we are to grow up. Ingna daw, grow up. Tubo in every way into Him. Mutubo ta diha kaniya who is the head into Christ. Adunay usa ka butang nga kinahanglan nimong mahibalan. Adunay usa ka pag-asoy sa usa ka level sa pagtubo sa pagkahamtong diri. Sa pagkatinuod ang bersikulo, una pa niining bersikulo 14. Nag-ingon nga kini, di ba nga itong gibasa Ephesians 4 verse 15? Pero sa verse 14, ingon nga kita dili, unsay gisulti diha, na dili kita ipadpad. Dili kita ipadpad ngadto nganhi sa mga balod ug ipadpad diri ug nga didto sa matag hangin sa doktrina o panudlo. Ang buot pasabot, dili tungod kay lig-on man ang inyuhang pundasyon sa pagtuo, sa pulong sa Dios. Bisan og kinsa pa naay moabot nga magtudlo nga dili mao, wala sa Biblia. Dili mo mapadpad. Moadto mi didto kay mao day ang gisulti. Moadto mi didto. Maglibot-libot kung unsa ang mga padudlo nga dili mao. Mga igsoon, dili ta ipadpad ngadto o didto ngadto nganhi didto o diri sa mga sayop nga pangapanudlo kung lig-on ang ato ang pagtuo ingon man nga nagabasa kita og Biblia. Kay daghang mga Kristohanon nga napadpad ngadto nganhi sa mga panudlo kay wala man nagabasa og Biblia. Hello? Naay madunggan nga gamay ra, murag coat lang. Mao ito. Pero ang tibok nga context sa pulong sa Dios, wala niya nabasa. Ang gamay ra ang iyang nabasa. Mao nang daghan nga mubiya sa ilahang pagtuo diha sa Dios. Dali silang madani sa mga tinudluan nga mini, ubakak, false teachings.
false teachers. Kay nga naman, kung wala na sa Biblia, dili na sa Dios. Hello mga igsoon. Mauna nga kinahanglan magbasa gyud ta. Usay murag alingugmog na ba nga basa og hello? Na alingugmog na ba? Alingugmog kanang nasabaan na ba mo nga pirming mag-ingon mag-remind si pastor basa og Biblia? Hello, pastor oy aligugmog man na. No? Kay kinahanglan nato ang pulong sa Dios mga igsuon. Hello. Adtong 1999, naami nakaistorya nga, ingon sila, apostol ko no sa Mindanao. Unya ka nang ma-feel ni mo ba nga, kanang pirmi na lang siyang nag-ingon-ingon, ana. Kaistorya ni mo ba? Pirmi na lang siyang gaingon, ana. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Nya, gi-introduce sa amo nga apostol. Pag nag-pray, wala dyan siya mo siga yang kana bang mag-istorya, dili mo siga yang mata gani. Pirmi lang nagpiyong. Ngayong akong giingnan si pastor, mali man siguro ning lugar nga atuang. Kay gipaila-ila man sa amo nagtudlo na og mga wala sa Biblia ba nga siya gi-appoint siya nga mao ni ana-anain ko nga murag dili na ni mao. Ako yun si pastor. Sa sunod og mag-invite, dili na ta. Kaya tingaling matakdan ta. Tinood, bitaw na. Bisan unsa ka strong ka nga Kristohanon. Ha? Bisan unsa ka strong nga, ingon nga, lig-on imong foundation. Pirmi kang nag-uban-uban. Ang iyang spirit mo, transfer sa imo Ha? Mo transfer. Katong iyahang mga gipangnulti, musulod man na sa imuhang nadunggan guna nimo. Unya, mura na silig ka ng madanigbog ka sa espiritu nga ilahang gipanulti. So naingon ko kay pastor, di na ta sa sunod nga imbitahon ta, di nagyud ta. Di nagyud ta mo, bisan mo ingon nga aso Luis ta, okay ra. Kabalo ka to, Pastor Bill, no? Naana ka dire? Atong panahon na. So si pastor kay bago-bago pa man to siya, 1997 lang pa man lang to siya dire sa Davao. O kami di ay si pastor nga 97 pa lang. So ayon ko dili ta kay ngano daghan adtong mga panahona nga daghang mga Kristohanon magsuroy-suroy. Kay ngano man naapay teaching. Adi, unsa man 913 na para discussion na sige. Napay teaching nga, unbeliever imong bana, bulagi. Kay dili na will sa Diyos. Kinahanglan, Christian, ha? Di ba? Kadungog kaanan kong, ay laka kuyaw. Kuyaw kaayo nga panudlo. Ningon ko nga, akong gigna di ko magpatakod. Dili man ko ingon nga kanang memorize na ako ang Biblia, pero kay balo ko sa Biblia. Muna ingon ko kay pastor dili na ta og invite ta ana, di na ta mo uban. Aygon ana mga igsuon. Mao na nga alingog-ngog man pasensyahin na lang si pastor. Alingog-ngog man nga makadungog mo nga mingon nga read your Bible. Importante nga magbasa og Biblia kay kana para na sa inyo ha, para ni sa atua, para dili ta matikasan sa yawa. Kay daghan pong panahon na adtong mga panahon na, di ba pastor, na nga lukewarm na ang mga Kristohanon. Hello, dili na mga mao ang panudlo. Mao na kung kay baluta sa Biblia, dili ta madani sa mga bakak nga mga panudlo. Hello? Sa mga doktrina nga dili mao. Mao na nga mga igsoon nga adunay hagit nga dili kita mahimong masuso. Kinahanglan dili ta masuso lamang diha sa Ginoo. Nga ang tumong diri isip dugay-dugay na nga mga magtutuo. Ang tumong diri mao ang pagkasama, likeness
witness ang pagkasama ug panaghiusa ni Kristo uban sa ulo sa simbahan. Busa ang atong pagtubo sa pagkatinuod nagpadayon hangtod nga kita mahisama kang Kristo sa tanang paagi. Ug ang sentro nga hunahuna diri mao ang ulo sa lawas si Kristo. Hello. Hello mga igsoon. Apan usa ka butang nga kinahanglan nato matikdan ug tagdon diri mao nga kini particular nga pagtubo nagpunting sa usa ka pagtubo sa kahugpungan, tibuok, grupo, corporate growth, kahugpungan nga pundok nga kitang tanan dungan-dungan nga motubo sa atoang pagtuo diha kang Kristo mga igsoon. Hello. Willing bata nga kitang tanan dungan-dungan gyud. Dungan-dungan ta nga motubo diha sa pulong sa Dios. Amen. Amen. Tin-aw natong makita kini sa konteksto sa Efeso, sa Ephesians 4. Nga kini mao mahitungod sa pagtubo sa usag-usa. Growing together into the head. Pagtubo sa usag-usa ngadto sa ulo. Mutubo ta kang Kristo ug ang matag miyembro makatampo sa pagtubo sa tibuok, simbahan o sa lawas kay corporate corporate na pagtubo. Kanang hugpong nga pagtubo. So adunay kusog kung hugpong. Hello, corporate. Kung duha lang, tulo lang nga wala ni tubo, mas daghan ta mutubo tong tulo. Hello. Kay nagdungan-dungan man ta nga nitubo diha sa Dios. Amen ba? Kini again nga kita mutubo sa matag usa. Kini gyud ang nagkuha sa kinang gitawag og relational og kahugpungang bahin. Mutubo sa usag-usa ngadto kang Kristo pinaagi sa kamatuoran ug gugma. Mutubo ta niining kamaturan, truth and love. Ug ang usa ka himsog nga Kristohanong kinabuhi ug simbahan nagkinahanglan sa personal nga pagpakaon ug pagsulti sa kamatuoran sa tibuok komunidad. Communal telling, truth telling, no? Pagsulti sa kamaturan sa tibuok na komunidad. Busa ang matag usa nga bahin sa simbahan, kinahanglang mutubo ngadto kang Kristo. Dili lamang sa usa ka paagi, kundi sa tanang paagi. Ina daw tanang paagi in every way. Tungod kay siya ang ulo sa matag usa. Mauni ang disenyo sa Dios nga kitang tanan mutubo gyud sa atoang pagtuo, sa atoang relasyon diha kaniya. Ang agianan aron makabot kini nga pagtubo mao ang pagsulti sa kamatuoran sa gugma. Ang gugma mao ang sentro niining mga pagtubo. Sa pagkatinuod kini makaapekto sa atoang sinultihan. Unsa mo gawa sa atoang baba, makaapekto ni siya. Adunay gugma sa atoang sinultihan o pagsulti, tungod kay ang pagsulti nagpakita sa kahimtang sa atong kasing-kasing. Di ba? Hello? Ningon diri, ningon sa Biblia, nga gikan out of the abundance of your heart, gikan sa kadagaya sa imuhang kasing-kasing. Ang baba nagasulti. Ang but pasabot. Unsa man ang naa sa sulod sa imuhang kasing-kasing, bisan og unsaon nimo nagkontrol, mugawas gyud na. Hello? Mugawas na. Kung naa sa imuhang kasing-kasing ang kahadlok, mugawas na. Kung naa sa imong kasing-kasing ang kapungot, mugawas na sa imong baba o sa imuhang nawong.
Di ba? Kung naay kay kasuko, mugawas mo na sa imong nawong. Naagani uban nga, kanang, dili man tanang adlaw, tanang oras, tanang panahon, maayo atong nauna, di ba? Daghantang mga concern, di ba? Bisag Kristohanon, daghan mang concern. Sakto ba dili? Kaysa way problema diri, walay concern, way kabalakan. Di ba tanan? Naaman jud, unya ka nang, naay time nga mo ingon ka na, dakong problema ana. Di ba mo ingon dayon ng tao? Bugat. Di ba ingon nga, sus ka bugat sa iyang nawong. Dako kayong problema ana. Unsa kay iyang problema? O di ba? Sa nawong pa lang makita na. Pero naaman joy nawong nga murag dili okay ra man ang kinabuhi pero bugat gyud tanawon. Dili tinuod bitaw. Dili na komedya. Tinuod bitaw. Ha? Okay yang kinabuhi pero bugat murag bugat lang gyapon niya nga nawong. Di ba? Naamang gyud na niya. Mayon may misinterpret man sa uban nga ay bugata sa iyang nawong oy. Di ba? Bugata sa iyang nawong dagko kay na siya problema. Pero mao man gyud to iyang nawong saon man. Ngano man kang magbuot? Ha? Pero bisag ingon ana ang atong nawong mga igsoon, ayaw jud mo pag unsa to? Unsa to Ate Leti? Magpa-change sa nawong? Ha? Kay ug mamatay ta adto tas langit. Joke lang ni ha. Pag-abot dito sa langit, may kinsa man ka? Ngalan nimo. Naman kay picture diri lahi man. Joke lang na namo gahapon. No? Kanang binuhatan man atong nawong binuhaton man na sa Ginoo, di ba? Kanang magpa-repair man ta gamay lang. Okay, ako okay ra ko kanang practical ko gusto nimo magpa-repair na kay kwarta go. Di ba? Agree mo dili? Ug naa may kwarta ngano mang dili god. Pero ayaw gyud i-total change ang total renovation. Ayaw. Ha? Kung ma-improve day imong ha? I-over. Di na ta mailhan sa anghel dito. Di ta pasudlo na. Okay. Mga igsoon, ang ato ang mga panultihon pod, no? Ato kanang mga words ba? Mag-amping naman ta. Kung nag-grow gani ta sa Ginoo, kanang makasakit, nga pulong, magkinto-kinto po, sabot mabuana. Magkinto-kinto ka nga, ay tingali o niya og masakitan siya. Naana kay control, self-control. Di ba? Dili pare sa una katong wala pag yung kanihamtong sa imuhang pagtubo di kang Kristo, pataka lang kagyawit. Ay, nga ano mga nga tinuod man. O, di ba? Tinuod bitaw, nga nung dili man ako isulti. Dili po, di nga anak, ter. Kay nga ano man, mapandol. Wala man but pasabot na pandol siya, kay naa siya sa kangit-ngit. Mapandol. Kay nga ano man, dili pa man siya hamtong nga sama kanimo. Muna nga ampingan nato ang mga words, mga mugawas sa atong baba. Kay naaman po'y bisag mature na, ma-offend ba ya? Ha? Na ako'y ka-istorya gahapon dito sa Tagum. Ingon siya nga, Pastora, ko nga, ako siyang giingnan, kapait di ay no. Kapait di ay. Ingon ani di ay no, kalisod. Ang ako rang tubag, welcome to life. But pasabot, buhi pa ka. Ha? Naay problema, buhi pa ka. Nakadungog pa ka, nakakita pa ka, buhi pa ka. Welcome to life. Muna i-overcome ni mo na. Hello. Hello. I-overcome ni mo ng mga gibati, nasinati. I-overcome ni mo na. Nya kita pod,
amping sa pulong nga mugawas sa atuang bakba. Amping pudtaon sa tong mga pulong nga isulod nato sa atuang kasing-kasing. Kay kana mugawas na. Kinahanglan mag-mature pud ta ana, mag-grow pud ta ana. Hello. Kay moingon ra ba dayon, abi ba nako Christian? Hello. Ha? Moingon man dayon ng mga tao, abi nako Christian. Lain man lagi na siya batasan. Nakadugwa na. Hello. Tanawa. Muna nga amping gyud ta. Kita na lang hinoy mag-amping. Di ba? Kita may nakasabot, mag-amping gyud ta. Sabtan ba nato mga igsoon? Mana nga, ang ato ang mga sinultihan, naglangkob sa tinuod nga kahimtang. Naglangkob, unsay naa sa sulod. Muna atong ampingan ng atong kasing-kasing. O kini nagpakita, no? Kung naa kay self-control, nagpakita kini sa imuhang pagkahamtong diha kang Kristo. Bisag kasukuon na ka, pero naa kay self-control, naa kay patience. Hello? Oh, nahamtong na taana. Sabot ang mga igsoon, lisod ba yan ng self-control o patience sa tinuod lang? Ha? Kinsay ingo nga, ako, bisag unsay mahitabo, pasensyoso, jugo kayo, istoryahe. No? Bisag unsa gyud kuan, hamtong jug ko na adjug ko'y self-control. Hangtod, wala pa'y niabot kanimo, nga lisod, ug pait, nga sitwasyon, masulti na nimo, nga hamtong ka. Ang pagkahamtong pod mga igsoon, makita nata ingon man nga pagkalig-on sa ato ang relasyon diha sa Dios nga nagtubo ta sa ato ang faith, atong pagsalig diha sa Dios, unsa man ang mahitabo sa kinabuhi, nakatindog ug nakabarog lang kagihapon. Mauna nga, importante gyud magbasa og Bible. Ingon man nga maminaw sa kanindot gud aning wali, no? Di ba? Nindot pang wali, dili. Kung nindot ang wali, na-effect sa kinabuhi. Hello? Dili nang tatig paminaw, atog yung buhaton. Hello ba? Sakto ba mga igsoon? Nga atong ikinabuhi, unsa man atong nadunggan, atong ikinabuhi sa ato ang kinabuhi, ang mga pulong sa Dios. Hello. Ang mga padasig sa tanang tinuod nga mga magtutuo diha sa Ginoo. Unsa man ang gipre-representar ni Pedro sa unang Pedro 2:2, nagkuha gayod sa kagutom, no? Gutom. Og bahin sa pagkaon sa pagtubo. Mudul kita sa pulong uban ang kusog nga pangandoy usa ka bag-ong natawo alang sa gatas. Kita kinahanglan nga mangandoy alang sa lunsay nga espirituhanong gatas, lunsay nga pulong, pure word of God. Ang Grego sa tinuod nagpaila sa usa ka hugot nga pangandoy, no? O pagpanag-iya, craving to possess. Hugot nga pangandoy sa pagpanag-iya. Adunay usa ka tinuod nga kahidlawan, yearning, kahidlaw, alang niining gikan sa sulod. Ang tinuod nga pagtubo, adunay nagsugod, kanunay nagsugod sa pulong. Karon atong tanawon ang Ephesians 4:15. Nagbihag sa relasyon o katilingban nga bahin sa pagtubo, nga dungan, magkauban ngadto kang Hesus, uban sa kamatuoran o gugma nga gipagawas o gibuhian gikan kanato. Adunay panginahanglan alang sa personal nga pagpakaon o katilingbanon nga pagsulti sa kamatuoran uban ang gugma. Na atong makita diri mga igsono kay ang gugma manggod maog yun ni siya ang kanunay nga bisan, di ba? Tungod sa gugma sa Dios, kita nakaduol sa Ginoo. Hello. Di ba?
Tungod sa gugma niya, kung wala pa nay gugma sa Ginoo, wala nay gugma ang Ginoo kanato, di man ta makaduol niya. Hello? Kung ang ato ang pag-ila sa Ginoo, kanunay lang siyang masuko. Kung ang nakita nato sa Ginoo nga wala siya compassion, wala siya kaluoy, di ta moduol sa iya, ha? Hello? Kita ni duol tungod kay kahibaluta atong giila nga mahigugmaon, maluluyon, compassionate ang ato ang Ginoo. Sakto ba? Mao na nga isip mga Kristohanon, kita nga nagtubo, mutubo pud ta ni ini nga gugma. Mahisama pud ta. Di ba we are created in His own image and likeness. Di ba? Gibuhat ta, gilalang ta nga sama kaniya kang Kristo. Pag moingon kag sama pod nga gisulayan siya. Sama pod nga niagi siya og mga paglutos. Sama pod nga niagi siya og mga kasakit. Apan madaugon ang ato ang Ginoo. Maingon ka, Ginoo man to. Di man ko Ginoo. Susama ka gani. Hello? You are created in the image and likeness of God. Ay, kung ayaw mo, wag. Di ba? Ningon ang Biblia, you are created in the image and likeness. Dili man bot pasabot nga happy-happy lang ang buhay Kristiyan. Sakto ba? Daghang mga problema. Pero madaugon ta. Overcomer ta. Hello. Ang yawa, magsamok-samok yun na. Timani na mga igsoon. Magsamok-samok. Maong mangandam ta. Atong andaman ang yawa. Unsaon pag-andam? Sa pulong nga ligon ang atong pundasyon diha sa Dios. Unsa mang mga pagsulay makatindog, makabarog lang kagihapon, bisan unsa ang papaglayog-layog sa mga problema sa imuhang kinabuhi, nakatindog ug nakabarog lang kagihapon. Tungod kang Kristo, kay ikaw susama sa Dios, susama kang Kristo, madaugon. Amen. Amen. Sa diha nga atong mabuhat, kining kamatuoran, uban ang gugma sa Dios sa diha nga kita mubuhat, ingon ni ini kitang tanan, mutubo nga magkauban, dungan ngadto sa ulo, sa tanang paagi. Pinaagi sa ulo, nagpasabot nga si Kristo ang atong agalon. Kasabot mog agalon? Ang atong agalon, ang atong Ginoo, kung kinsa atong diin, atong itugyan ang atong tanan, ang atong kaugmaon, ang atong kinabuhi, ang tanan kanato hangtod sa kahangturan. Amen. Dili ta mahadlok sa ato ang kaugmaon, ana diha ang Dios. Unsa man kadako ang problema nga moabot sa diha kanato, baka tindog lang gihapon ta kay ana diha ang Dios sa unahan kanato. Amen. Amen. Ang tanan nga bahin kanato kinahanglan nga mutubo ngadto sa ato ang ulo, siya ang makapahimo kanato nga kusgan og pagkahamtong. Strong and firm. Pag moingong kag strong, lig-on, hamtong. Lig-on ka, kusgan ka, dili ka matarog. Amen ba? Atong lig-unon ang atong pagtuo, ang ato ang relasyon diha sa Dios. Amen. Ang bisan unsang mga pagsupak niini, tanan, dagang mga opposition sa ato ang kinabuhi, mga igsoon. Dagang mga pagsupak, kay dili buot ni sayawa nga kita magpuyo nga malinawon, malipayon, magpuyo nga madaugon. Adunay mga pagsupak, naaman mga pagsulay, naaman ang mga paglutos, naaman ang paghagit. Apan, anaa po diha ang atong Diyos nga kusgan o gamhanan sa tanan.
Amen. Diha nato ma-measure. Mature ka ba nga Kristohanon kung makaabot ka og pinakagrabe og lisod nga sitwasyon sa imuhang kinabuhi, makatindog pa ba ka, makabarog pa ba ka? Masulti nimo nga mature ka kay wala pa nimo na sinati ang bugat nga problema. Apan diha nato makita kung ikaw tinuod nga hamtong ba ang imuhang pagkaila diha sa Dios, kung ikaw makasinati og bugat og dili lalim nga mga problema. Mga igsoon, last week lang, nag-question po ko sa Ginoo, no, dili ako ang problema o kondisyon. Sa usa ka missionary, kaila namo ni siya, missionary ni siya, mao ni ang nagahatag sa amo og kada buntag jud ni o gatas. Kaila ni Sister Bing. Ang iyang anak diri gipanganak sa Pilipinas 2003. Unya nakita ni nako bataa katong nag-hosta kay Dr. Michael Brown. Katong nag-hosta mga missionaries diri sa Pilipinas under sa Fire International. Niuli ang bata diri sa Pilipinas February 17 para mag-mission, mag-ambit sa pulong sa Ginoo didto sa bukid sa Malita. Two weeks nga mission didto sa Malita. 4 days pa lang, namatay na siya. Unsa ang way sa pagkamatay sa bata? 22 years old. 9 years pa lang siya sa Amerika. 22 years old, mag-23 siya sa May. Four days pa lang, from February 17, namatay. Unsa pagkamatay? Nakastop siya sa motor. Nabanggaan siya sa paspas kaayo nga nagmotor. On the spot, patay. Ikaw nga ginikanan. Ikaw nga igsuon. Kung naamabutang ka sa ingon ana nga sitwasyon, makatindog pa ba ka? Ningon ko, Lord, personal ha, ningon ko, Lord, nga no, nga na ni Andre siya diri for missionary, calling niya, unya ningon ana ang nahitabo. Ana lang, dali ra kaayo ang kinabuhi sa bata. Patay. Gisunog ba to, Sister Bing? Gisunog? Wala mo ari-adiri ang ginikanan. Kay, syempre, mahal ng pamliti, no? Pero ang ako, ang heart sa ginikanan nga ining pagsulay. Unsa kay ang status sa ilahang heart? Naa ba sila'y question? Kung ikaw inahan, ikaw ginikanan, kung moabot ni ana, kung dili ligon ang imuhang pagtuo, pagsalig, relasyon nimo diha sa Ginoo, aduna kay pagduda sa Dios. Kay moingon man ka nangalagad man ko sa Ginoo, ngano man nahitabo ni sa ako ang anak. So mga igsoon, ang akong pagtiwas ni ining wali, akong tambag sa matag usa, mga ligunta sa tanang panahon. Bisan kita nag-amping, apan ang tao sa kalibutan, wala man mag-amping na sa atoa. Muna kita mag-amping, mag-ampo gyud ta. Hello. Hello.
magamping, magampo, ingon man atong paligunon ang atuang pagtuo diha sa Dios. Ang atong paggahamtong anaa kaniya sa tanang paagi, busa kinahanglan mutubo kita diha kang Kristo sa tanang paagi. Amen. Amen. So mauna nga magampo gyud ta, magamping ug atong ligunon ang atong relasyon diha sa Dios. Unsa mang bagyo, unsa mang intensity sa linog, dili ta mahadlok kay naa diha ang Dios. Amen. Amen. Nabatay na katunan.